sa atong normal nga pagkwinta sa tuig, kasugod ta sa pagkatao ni Hesus. Namatay si Hesus mga tuig 33 og iyang gisugo ang iyang mga apostoles nga isangyaw ang iyang pagkabanhaw sa tibuok kalibutan. Hapit na mo 2,000 katuig ang milabay, sige sangyaw sa tibuok kalibutan. Sa inyong paminaw, daghan na ba ang mituo o jutay? Ha? Dinhilang usa sa nanambong, lingi ay mong tupad, ina nituo ka nga mabanhaw ta. Wag yapon. Galisod pagyod bisan sa mga Katoliko nga mga binunyagan. Karong adlaw magkonfirma man ta og mga 336 man siguro to ka konfirmahanan. Manhi man turon si Bishop Ruben Labaho karong alas 9 magkonfirma ta. So sambot pila ka buk-ana ang tinuod nga mutuo. Kay bisan gani sa 12 ka apostoles, wa gyud sila motuo dayon. Saway gud sila ni Hesus. Ang 11 ba, wa motuo nga siya nabanhaw. Nya mo ni iyang gisugo kining 11 plus adtong uban nga disipulo. Kay si Maria Magdalena dili man kabahin sa 12 ka apostoles. Kadto sang duha nga naglakaw ngadto Imaos, kadto sila sa Cleopas o iyang kauban, mo na nga galisod og tuo ang original nga mga apostoles. Kay ang una manggod nga mensahero sa pagkabanhaw ni Hesus, pulos dili mga pinili, dili ba nabilong sa katong 12. Tong ang katapusan nga nakakita ni Hesus ang 11, pero pagkakita nila gisaway sila ni Hesus. Nganong di man dayon mo motuo? Ngunang sugod karon kamo nay magsasangyaw. Mula diri sa unang pagbasa, nagsangyaw na sila. Sila si Pedro o si Juan. Pulos man ni sila mga kauban atong 12 ka apostoles. Isog kay silang nisangyaw. Kana bang buwagi kahadlok ba? Pero gituhuan ba sila o wa? Naaman sa nituo, nagadaghan nga 5,000 kabuok. Pero ang mga leaders sa Kaltilingban wa mo tuo, naningkamot unsaon sila pagpahilom. Una, kung dunay nagsangyaw sa pagkabanhaw ni Kristo o sa ato sad nga pagkabanhaw, duna say nagsangyaw sa kaning gitawag na to sukwahi niini. Niya mas motuo ra batas nagsangyaw nga sukwahi sa gipasangyaw ni Kristo. Mas mutuo ta ba? Nang litad, ingna na imong tupad, okay ra nimo mamatay nakakaron? Pangutan na. Pangutan na. Di ba mo ingon, ayaw sa doy simbak ko sad. Anong hadlok man kang mamatay, kay wa man ka mutuo ang pagkabanhaw. Pero sila si Juan, sila si Pedro, nga mituo na, unsa may nahitabo nila, di na sila mahadlok patyon. Anytime pwede ra gyud. Ngano man convince naman sila nga mabanhaw ra gyud ta. Maunay maayong balita, maunay makasulbad og problema. Mawagtang ang tanan natong problema 100% basta mudawat ta nga mabanhaw ra di ay ta. Usas problema karon atong giatubang dinhi kana gyung mga estudyante nga gusto gyud nga mulampos og eskwela. Mao man ginaron mga ginikanan, alangan hisimbahan padir tabangi in taon may nga maka-eskwela interesado kay mo eskwela akong anak dada dire ako day ingnon gusto gyud ka mo graduate dai, gusto gyud ka mo graduate dong, hilak-hilak lang mo lagi padir gusto gyud ko na kung ano man daig maundang lang ko, ayaw sa padiroy, anugon kayong tuig. Nako, diyo eh. Masin pa daig karong gabi, mamatay na ka.
or inigdayon nimong lampos, inigabot na nimong 4th year college, mabanggaan ra day kag sakyanan, mamatay ka sa may kapuslanan na netong gigasto. Di ba? Nganong kanimang imong ipamugos nga galisod ra bata dinhi, sige tag pamaligyag slat gani, gamay gani kay halin. Nya imo pag yung kuhaan, wala basad mo palit-palit og slat. Nya para lang gid anang pag-eskwela. Di ba? O tanawa diri sa atong sana. Gani bang atong unang pagbasa ba? Nahibaw-an nga kini di ay si Juan og si Pedro wa ka eskwela. Way mga grado. Nahibong lang sila nganong may mga kaining musulti. Mura magnakasuhito kay tanan nga galisod maganig panagang ang mga dunay grado, kadto mga lawyers nila, kadto mga high priest, mga graduhan man to. Galisod. Nga ilang itres, mga amigo dahil sila ni Jesus nga utros ang way grado. Wa man to'y grado si Jesus, wa man to ka eskwela. Nya kita kusog itang moingon, Lord, I will follow you. Nganong may eskwela ka? Oh, kana galisod-lisod lang kita na. Nya kanira bang una-hunaa nga mo eskwela gyud, mo eskwela gyud. Nga murag ang atong kaluwasan na agyos pag-graduate og college. Maobya ni hinungdan nga misakag maayo kanang mga artificial contraceptives, kanang pagpalaygit, pagbasiktomi o kanang abortion. Ngano man, aron di na ko makapanganak og daghan, kay di ra ba ko kapaeskwela, ako na laning putlo ning agianas bata or kaning himuonog bata, ako na laning alihag kondom, ako na laning suksukag ayude. Porti na ni resulta ba sa dagkong mga pagsupak tungod aning kanilang yung pag-eskwela. Oh. Ang sunod, kining pagpakaon. Kinahanglan yun na ako'y trabaho kay mamatay sa gutom ang akong mga anak. Mao ginadayon. Mamatay sa gutom. Nanay, dagang ini magsigpangayo na to, padir ang akong mga anak, naghilak na in town. Huwag yung kuy ikapakaon. Ako, hay man day mong banay. Nag-drive o tricycle, nag-drive o habal-habal. Yan nang mamoy, ikapakaon. Adik sa kaipadir kusuka, yung musuyok. Mahurot lang ang iyang kinitaan. Mahurot lang sa suyok. Naku, niya ano, sige masagang pa. Tukang. Ya, sige pangayo na to dinhi, kukos anang gamay kayong bata. Ya, karon ni abot naghapit kod 5 ka tuig diri, na namabdos na sa kusab, gakugos pa namabdos, mangayo na sad. Nanganak pag yun, ya, pagpanganak nayo pag yun para igastos pagpanganak. Sige pangayo. Nya ako ding ingnon, ngano man day dili na lang gyud ka mo pakaon na imong anak. Oy, opo diroy mamatay nako. May noon. Mas mayo pag mamatay na imong anak. Nga naman, inikadako anak, mangayo na sana. Yeah, siya, tiwasono na, kay, guwang-guwang naman. Di, ang iyang anak, mamatay sa gutom. Patay mo sana siya sa gutom, sad. Di ba? Nga naman, mamatay ta. Total, mabanhaw raman. Oh. Ngilingay mong tupad. Hinaokiran mo, din alam ta mangaon. Ida, hindi na lang tabangaon. Oh, manaong nato. Tagas na kitag sugar, tagas na kay kolesterol, kaon lang yapon. Nya tungod anang ka problema anang pagkaon nga kinahanglan yung secured tas pagkaon ni resulta gihapon na og pagpinatyanay. Ni resulta ng pagkinihaay gubat sa tibuok kalibutan karon way hunong-hunong tungod anang security of my life nga dili ko mamatay sa gutom. Siya nga pakapindayon ng uban, sundan pa ng pagka-materialistic, gusto yung ma-acquire ang unsay mga moderno nga mga gadgets, moderno nga mga fashion. Naman gani din mga
Batan-o na to, pasyonista kayo. Na kung ano naman ang imong pilok, dahil gisumpayan naman na. Nya, maghilak-hilak dayon, kay wa na kuno sila kaon, wa na kuno ikapabaon sa eskwelahan. Unya, ang iyang naong, murag model. Na kung anong inana mo na imong naong, di man ka pobrig naong, fashion raman ni pader. Na kung kay bawa baka ng fashion, gasto kay nastanan. Gasto kay na, tanawa, nakay gibutang sa imong pilok, nakay gibutang sa imong, kaning usaning ibabaw ng tabon-tabon. Oh, lain mo sa color ang tabon-tabon, kay para inig-ana sa mata, lain sa color. Nga inig-ana-ana, mukidlap-kidlap ba? Mulahi. Usahay yellow-yellow, usahay green-green, ana. Kani tabon-tabon. Naku, para ana, matago raman na inigbukas imong mata, imo pa ginang gastuhan. Manyawa kay kwarta, mangayo pa yung kaspare. O, sa maning klasihas pagka balansis kinabuhi, passion. Ana, ipangsulob. Ana. Para gabi dia ba sa katong naman na sila yung mga isulob-sulob ka ng mga singers. 20 kabuk ato diyang singing contestants. Human ni alauna na ginagdaog. Nagiuban nga kanang magtalikod o sa sila nga. Talikod, kanta niya man. Labay na yun sa ilang gikupo-kupo na iniglabay. Gagbay na lang kay ali diri ari. Maigking sa ming mga pare, uy, unsa man na. Mo sabay-sabay rabasan, mo naog-naog rabasan, mo siyagit sa mga tao. Ni dool ni Father. Anong doolon sa kami? Labay na yun. Kulbaan ko kay ingon, doon na tayo top 5 na kuhaon aning 20 nya mo ang kaning top 5 mo kanta na sad ni sila sa ilag yung pang winning piece. Ana. Tus gahuna-huna nako katong nilabay ba nga gamay na lang kay gibutang diri. Nako pastilag maapil sa top 5. Unsa na sa kayang hubuon ato no? Nga. Ang gihubo niya dako-dako man to siya niya hibilin kadto na malang gagmay kay diri mga ali-ali. Nako unya inig kadaog ato niya mo kanta tog winning piece. Iya na sa tong hubuon. Na kaana sa koy hinaot unta mo daog to. Fashion, gasto sa kay na materialism ba, gasto sa kay nastanan, palit ang mga nindot kayong sakyanan, nindot kayong mga gadgets, nindot kayong mga igsusulob, nya way palit-palit og slot. Di gyud mo palit og slot. Nga naman inyo na, di na ako. Kaning ako kanig yung mga minilyon nga mga sakyanan, binilyon nga mga balay nga akong tukoron, inyo kung paapilo na na inyong slot, ay na lang. Inig ka-cancer, stage 4, ni ana, ga-wheelchair na, nga rin na simbahan. Padir, blessing ito, hinaot, pantang matiwas ka. May lang ka mo dool og tiwasono na ka nya atong lagsi kay kastanan ang imong kwarta adto gyud sa imong mga materialistic nga mga pamaagi. Wa gani kay tabang-tabang sa inyong silingan nga galisod na nag-agi tungod anang imong kural kay dili gid nimo iatras kay imo nang yuta. Tan-awa ron og masakit na kaghapit na kamamatay kanang gailog na kas imong ginhawa. Awa diba din adyo ka mahinomdo man ang imong kural. Oy, mo kupots kamots pari. Oy, badin, tabang itaw ko. Tabang-tabang. Tiwas pa lang ano. Oy, maghuna-huna tagkabanhawan mga igsoon. Mao na ingos Kristo isangyaw ng maayong balita sa pagkabanhaw. Pasabot atong ampingan ang atong kalag kay mauni mo atubang sa Ginoo. Dili ang atong lawas, atong tagbaw ng atong kalag, dili ang atong lawas. Para karon din unsa may makatagbaw, ang imong pagtigom og kwarta o ang imong pagpalit og slot? Unsay makatagbaw sa imong kalag? Pero unsay makatagbaw sa imong lawas? Ang pagtigom sa kwarta. Pero unsay makatagbaw sa imong kalag nga makapanindot ana? Ang pagpalit og slot, ang paghug sa kolekta, ang pagtabang sa imong mga silingan nga galisod. Suhay na ninyong buhat, malinawon kay kagkasing-kasing. Wa kay kabalaka, pero siging tigom sa kwarta,
hasta imong kural makapabalakan nimo. Magsigi kag tanaw-tanaw, wa ba kay musaka nino sumpayan ko ni patasan ko ni jutay nya ini kataas na madara man ginig layaton gyapon habutangan ko ni live wire igbutag live wire pwede ra man ni i-off ang live wire abutangan ko ni CCTV sige lang ako nahuna na nya maghigda ka inig naay mo kanaas gamay igking dayon ka pala namang tikawatan ana tungod anang imong pagtigom sa kwarta ipanghatag ra na tanan di ba matuog kang wa gyud kay kabalakan malinawon nya daghan kay moingon nimo salamat daya salamat jud kayo salamat jud kay nalos lipay sa kay ka pero kanang daghan kay kagipaninglas utang nya daghan na kay maglikay-likay nimo din amo atubang nimo huot sa imong dughan imong naong sa mga panuway naong sa mga bagag naong lihay-lihay na da oh dawat utang lipay bayad utang lihay ala away gyud away oh mga buang unta pag-ari bitaw diri sa ako mga pipila ka kauban akong pari nga nakaanhi sa dinhi katong bag-o pa kong na-assign ni bisita sila niadto niagi mga adlaw gahapon diri sa koy kauban gyapon ako sa una pag-abot niya diri gasige ra gyud siya barog dia gasig tanaw sige gana pagdool ako ingon siya grabe hagod ani gud kadako aning kumbintuhan ana nako oh sa pili gasto ani nako mga kuan siguro ni mga 90 million da aning among pamalit diri aning yuta kay kaning atubangan dako-dako mamig nabayad atong balay siya bitaw di atoy balay dinhi nako hapit na ispaltohon o karon na ispaltado na gyud wa nay balay dagko kay gasto sa kadako atong gasto ha ako di siyang gihonghongan pila kay gasto ron sa Russia sa iyang pag-atake sa Ukraine nakakwinta ka nakusway kwinta niya sa pagsukol sa Ukraine sa Russia nga nakigubat og more than 1 year na pila na kay gasto nila ron para lang magpinatyanay para lang gubon ang ilang mga lugar pila na kay gasto kanang imong tirahan ang usa ka eroplano fighting jet nga nilupad pilay kantidad anang usa ka fighting jet ug ang nagsakay nga pilot ni ana ug ang bala nga imong gitiraan ang missile nga imong gitira pilay kantidad inig-abot ana muulbo ang eroplano mamatay ang gasakay nga pilot pila kay kantidad ato katulang usa they have thousands of cases anak karon na tutok lagi unya mutan-aw taning atong gipang build dinhi moingon ko kadako ba na sige baligya ang slot dako ng 500 kanang imong pagkural anang imong balay nga hastang agianan sa imong silingan wa nay kaagian pilay gasto nimo sa imong kural nga ni resulta nga di na kaagi ang tubig mulinaw na ang imong silingan ang mga pobre nimong silingan habit na tagahawak ang tubig kung mukusog ng uwan kay di na kaagi diha ng imong gigastuan nga kural hilas biya nato pilay gasto nimo dito sa imnanan dito sa tarian dito sa kasino pilay gasto nimo ana ikumparar nining atong gitukod na mapuslanon para sa simbahan mapuslanon para sa katilingban di ba ana managod mauna ang good news kamautang mo gasto para sa kaluwasan para sa kabanhawan dili para sa kadautan dili para sa kapildihan ug mauna si San Vicente Ferrer he spent everything every grace nga iyang nadawat he spent it for the salvation of souls. Tanawa na diyang atong motos babaw. Ano ba? Ka-memorize pa mo ana. Sige, pasiplate nya human ayan na mugtan-aw. I-recite. Ready? Go. Ingon kong ayaw tanaw. Ayaw tanaw ba? Sige, i-recite. Wa nay tanaway. Sige, ready? Way tanaway ang mo tanaw maimpierno. Okay, ready? Go.
Unsaon ako paggasto akong kwarta gikan sa unang piso hangtod sa katapusang bilyon, it should be according to God's will, not of myself but of God. Manindog ta.